Mayang gabi mga kapamalandong, mga igsoon ko ni Kristo o welcome sa ato ang pamalandong karon live sa 31 na no sa bulan sa Enero 2021 o niining atong pamalandong karon no nindot kayo sada kay atong topic sa atong episode karong gabi na. Live kita karon sa atong Facebook page ang PS246 TV. Live usab ta sa atong Facebook page ang Brother Alex Lim og ingon mausab sa atong YouTube channel ang PS Topper 6 TV. So brothers and sisters in Christ, kumusta mo diha? Happy Sunday kanatong tanan. Kumusta mo sa inyuhang tagsa-tagsa kanihimutangan karon? Kung asa man ka karon igsoon, happy Sunday diha kanimo. I hope nga doon na tayo usa ka blessed nga Sunday karong adlaw. So mga igsoon ko diha ni Kristo, kini ang inyuhang sa gihapon ang inyuhang igsuon kapamalandong sa kahanginan, Brother Alex Lee makig-uban kanimo karon. So karong gabi una, actually aduna unta kitay bisita karong gabi pero tungod sa kasilikan nga diin medyo na short gayud sa oras, so atong gi-move ang yang schedule sa next Sunday. No, pero ayog ka bala ka igsoon tungod kay karong gabi una nindot kayo ang ato ang topic no karong gabi. I hope nga sa imong nahimutangan karon makapamalandong gayud kita sa ato ang hisgutanan karong gabi una. So brothers and sisters in Christ, sa dili pa nato sugdan ang ato ang pamalandong karong gabi una, kung doon na kay greetings, pwede nimong i-comment diha sa atong comment box, pwede sab ka mag-shout out diha na kay mensahe nga ipadayag or kumbaga sa atong panahon sa pagpamalandong do na ba kay ma-share no nga mensahe usab sa imo hapong kasinatian nga related sa atong topic. So mga igsoon ko ni Kristo, I hope nga andam-andam ta sa atong kagalingon para nandinhi. I don't okay, nabalik na ta. So ako din itimbaya ang ako mga kaigsuonan sa nagkalanlain nga parokya. Sila si Yan, Josie, Brother AC diha sa may Lugait, no? Sister Mia diha sa may Lugait, and Brother Brad Nanti, kumusta mo diha? May maayong gabi kaninyo diha. Ingon mausab sa ako mga kaparentihan diha sa may Puntasilo, Mantikaw. Kumusta mo diha ako mga igagaw, ante, ako mga uncle. Ingon mausab sa atong mga kaigsuonan nga charismatic diha sa may Mantikaw, no? Brad Bernard, Ate Cecil, sila Gab, kumusta si Gab, no? Dugay na kami wala nagkita sa atong mga kaigsuonan diha sa may Mantikaw. Kumusta mo diha? Maigsoon, I hope nga mabalik na sa normal para makita-kita na punta. Atong brothers and sisters diha makapamalandong sa may Naawan, no? Initaw, anasab sa may Gitagom, El Salvador, katong makaigsuonan na to sa may El Salvador. O labi na sa atong makaigsuonan, no? Sa Opol. So, mga igsoon ko ni Kristo, kumusta? Happy Sunday. Ako mga kauban sa Bulwa, mga batanon sa Bulwa, kumusta mo diha? Sila Glinky, kanang Mimi, hi ko sa inyo diha, no? Ato mga kauban, sila Brenda, Ayan, kumusta diha yan? O, ingon mausab sa akong silingan dito dinhi, no? Nanimutangan, si Ruth ug Gerald, kumusta mo diha sa uban kay Bibi. O, maigsoon ako pong itimbaya ato mga kaigsuonan sa may City District, sila Carl sa may Makabalan, Nazareno, no? Kumusta mo diha mga igsuon ko diha ni Kristo? O si Mahal, kumusta dito? Si Mahal, no? Uban sa iyang hobby, kumusta mo diha? Brad Tata, takas-takas Brad Ta, kumusta? May gabi diha nimo, Brad Rapi, may gabi usab. O ingon mo usab sa ato mga kaigsuonan sa may Taguluan, no? Sa may Villanueva, Ruby, kumusta? Sister Jem, kumusta mo diha? Happy Sunday. Sa may Hasaan, no? Brad Jerome, Sunny, sila Argel, kumusta mo diha? O ingon mausab sa may Balingasag, no? Ay Dodo, layo-layo ni ilahang lugar. I don't know kung naba ni sa Balingasag or sa Claveria.
Sister Tin sa Claveria, Gideon, kumusta? O ingon na usab, may gabi usab diha sa may kigsuunan nato sa may Lagunglong, no? Sa Lagunglong. Cha, kumusta mo diha kung makaigsuunan sa may Lagunglong? Og usab, Chris Marie, kumusta? No? Sa may Sugbong Kogon. Brother Luis, kumusta diha sa may from diha sa Hinguog, no? Kumusta mo maigsoon? Og simpre din ako limtan atong kinakusgan diha nga kanabang sa isti nga bahay na kumpare. Akong brother RR, kumusta mo diha sa may Bubuntugan, no? O mga kaigsuonan ko da ni Kristo sa ato ang pagsugod karong gabi una, gusto na kong itimbaya ang tanan nato mga kaigsuonan kapamalandong nga nagsulod ni atong Sibya matag adlaw sa atong kapamalandong diha sa may Cebu, Camiguin, sa may Bukidnon. Outside ni Misamis Oriental, kumusta mo diha? O sa may Manila, kumusta? Salamat sa inyong pagsunod. O hello po dahil ko kang kuan kanang Munching Lokwarin Salon. Okay. Sir, salamat kayo sa pagsunod matag adlong Domingo. I hope nga na-bless ka sa aning nga programa. O sa kanipod si Lian Marie Rhymes, no? Good evening, pa shout out. God bless. Naaba ni sa Singapore, napagyapong baka sa Singapore or na nasa Philippines. Marag na problema akong pagsibya kay dinhi sa ako ang monitor. Mura siya galuding usahay. I don't know kung maubag yapon ni sa inyo sa live. Pero sige lang, ato ang kuan, ato ang paningkamutan nga mahapsay yapon ang atong pagmalandong. Brad Morris, no, maayong gabi sa tanan labi na sa nasa Sheepfold of Jesus Christ Community, SGCC Lapasan under sa CRM. Yes, taga Nazareno. Bro, maayong gabi nimo, salamat sa pagsunod, no, karong gabi una. Okay, so sa ako manghod po di ay sa may bulwa, alin og runa nga kanunay nagsunod, maayong gabi kaniyo maigsuon. Hi po dahil ko kay Banika Salon. Bon, may gabi diha. Happy Sunday. O ingon na usab, sa tanan nga na maabot sa atong Sibya karong gabi una mga igsoon, no? Okay? So, comment lang mo na may mga greetings ato ning basahon unya. O para po dayon. Yes, naa sa Singapore day. Thank you. Thank you sa pagsunod matag adlong Domingo. Okay. So, shoutout po rin ko kay Christian Gray diha sa may Davao City. Kumusta diha, Chan? No? Amping mo diha always. Tapos, ako po rin itimbaya ang akong wife o bansa akong baby nga naadere. No? Kanunay nga nag-support sa program. Salamat kayo sa pag-support. O maigsoon, sa dili pa ta magsugod, sa samang gyapong naandan gyapon nato, gusto na ko i-share nga kanta ug sa atong pagbalik, atong buksan, formal nga buksan ang atong pagpamalandong. Sa pagbalik nato, human ako ning mapli nga kanta. We will take
All right, so brothers and sisters in Christ, kapamalandong, atong buksan ang pamalandong karong gabi una, pinagi sa atong pag-ampo, no? Atong ipahiluna ang atong tagsa-tagsa o galingon, atong hunahuna, atong kasing-kasing diha sa presensya sa Ginoo mga igsoon, o kung andam na ta, mudungan ta sa pagingon, sa ngalan samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Mahigugmao na mong amahan, tuburan sa kaayo gugma, tuburan sa among kinabuhi. Kami nagapasalamat kanimo Ginoo, nining kagabhion nga imong gihatag kanamo. Salamat kaayo sa mga blessings, Lord, nga imong gihatag, labi na karong adlaw. Salamat sa gasa sa kinabuhi, maayo nga panglawas, proteksyon o Ginoo. Salamat sa giya nga imong gihatag kanamo Ginoo. Lord, pasayloa kami sa among mga sala, sa among mga kaulangon, sa among mga kalapasan, sa sayop namong nabuhat, diha kadimo, sa among isigkataw. Langitong amahan, kami nagaampo, nga unta imong ipadala, imong balang espiritu karong gabi una. Lamdagi among hunahuna o kasing-kasing Lord, puna kami, busga kami sa imong pulong karong gabi una Ginoo. Tugot Ginoo nga kami makapamalandong karong gabi una. Ako pong iampo Lord, nga unta mahimo ko nimong instrumento karong gabi una. I-bless Lord, i-anoint akong mga words, mga pulong nga akong isulti karon Lord, nga kini maong pulong dili ako akong dili imuha o para kini sa imong katawhan. I-bless ka to ako mga kaigsoon Lord nga nagsunod ning maong sibya natong sa lagyong lugar ug sa duol kung asa man sila karon. Lord, ni pinaagi silang pagpaminaw, sunta sila Lord nakadawat sa imong mensahe. Ipatuhop sa kasing-kasing ug hunahuna namo Lord kini maong mensahe aron singon ni anak kini among mapuy-an sa among kinabuhi. Ginoo, i-bless unta pod nimo ang among internet connection. Bless unta nimo Lord nga walay makadisturbo kanamo nining takna sa among pagpamalandong uban kanimo. Amahan, kining tanan among gipangayo ug among ihalad diha sa imong bugtong anak among Ginoong Hesukristo uban usab sa panabang sa among langitong inahan si Mama Mary uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Amen. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Once again, happy Sunday mga igsoon ko diha ni Kristo. Mayong gabi, Brother Romel of Shuma Anastasio. Thank you sa walay puas nga pagsuporta bro. Salamat kayo sa imuhang pagsunod na po nining laing adlaw sa atong pagpamalandong. Okay. So brothers and sisters in Christ, excited ko sa atong topic karong gabi una. Although nga dili gyud nimo ang atong gigahin nga topic, pero tungod kay dili man lagi nato kontrolado pod, no, ang tanan. So I believe nga bisan pa og dili matuman ang ato yung mga giplano, pero do na gi-purpose ang Ginoo. So ngana man na ang life, no? Sahay plano na kay ka nga plano, grabe nimong plano, pero igsoon mas matuman man gyud ang plano sa Ginoo. So karong gabi una, mao ni ang topic nga akong giandam para natong tanan, no? Ining sa 2 Samuel. No, sorry dili na mao ang iyahang kuan. Wait lang ha. Okay, ato sa i-plaster. Okay. So, ni atong topic karong gabi una. I don't know kung familiar ba mo ani, no? 2 Samuel chapter 11 verse 1 to 26. Ang storya ni David ug ni Bathsheba. Ang uban siguro sa inyo nakadungog na aning nga istorya, pero karong gabi una mga igsoon, ato ning pamalandungan kung unsa man day nahitabo sa ilang duha. Unsa man day nahitabo ning maong kuan. Feedback daw mo sa comment section kung gakawala ba gihapon. Okay. So, palayon ta mga igsoon, no? By the way, man gabi Pau. Kaya igsoon nato nga sige ni og sunod sa ato matag adlaw Domingo. Salamat kayo sa pag sunod karong gabi na. Nang istorya ni David ug ni Bathsheba atong basahon para maklaro nato unsa gyud ni nahitabo ani.
no? Sulat, no? Ikaduhang sulat sa Samuel kapitulo 11 bersikulo 1 ngadto sa 26. Tuguti igsoon nga ako ning basahon para ato yung masabtan kung unsa man diay ang nahitabo. Unsa man nahitabo ani nilang duha, no? Unsa may angay natong pamalandugan, unsa may makutlo nato nga pagtulon-an niini karong gabi na. Okay? So akong basahon, brothers and sisters in Christ, ha? No? Samuel kaduhang sulat ni Samuel kapitulo 11 bersikulo 1 ngadto sa 26. Gigon dinhi mga igsoon. Sa ting pamulak ni adtong tuiga ang panahon nga maoy ipanulong sa mga David sa Jerusalem. So kining sitwasyon na mga igsoon, ang iyang mga sundalo ni David didto na sa usa ka lugar nga diay nakaposisyon na sila, no, sa ilang pakiggubat sa kasundaluhan aron pildihon nila ang mga Amonihanon. Pero si David wala mo uban nila. Naa siya sa Jerusalem, naa sa iyahang palasyo. Okay? So may miingon kaniya, dili ba si Batsiba man kana, ang anak ni Eliam, asawa ni Urias nga Hitihanon. Nga Hitihanon, gipakuha ni David ang babae og miadto siya kang David og nakigdulog si David kaniya. So, maigsoon, tinaw og tataw kaayo ang nahitabo diri nga si David iyang gipakuha kining maong babae, no, sa iyang pagplantaw while naligo kining mga bayhana, naibog si David kay gwapa man si Batsiba. So iyang gipakuha, magpakisusi siya kinsa, giingnan siya nga asawa na ni Urias. So pero iyang gipakuha ang maong babae. Kung unsay nahitabo maigsuon, nakigdulog siya, no, sa maong babae. So nakigdulog siya ni Batsiba. So unsa may nahitabo pagkahuman ani mga igsuon. Now, mao ni ang nahitabo after ani, no? Ingon pa dinhi. Unya mipauli siya sa iyang balay si Batsiba ni og nanamkon siya og iyang giingnan si David. Nagsabak ako. Busa giingnan ni David si Joab. Paaria kanako si Urias ang Hitihanon. Ug gipadala ni Joab si Urias ngadto kang David. Sa pag-atubang ni Urias kang David, gipangutana siya bahin kang Joab ug sa mga sundalo ug bahin sa gubat. Unya, giingnan ni David si Urias, pauli sa inyo og paglipay-lipay. Migula si Urias sa balay sa hari ug unya gipasundan siya regalo gikan sa hari. Mga igsuon, kuyaw kayog diskarte si David para dili siya masapnan nganong nganong naburos si Batsiba, iyang gipakuha ang iyang bana, no, gitagaan niya ug sa kuan pala gipabakasyon uli sa kasinyong balay ko paglipay-lipay sa didto. Ngano man unsay point niya ani maigsuon, gusto niya nga dunay mahitabo ni Urias o ni Batsiba. Para unsa? Para ma-cover up ang sala nga iyang nahimo. So, diskarte na siya kay nakasala man siya. So, iyang gidiskartihan unsaon nga dili siya masakpan. Apan,
unsa may nahitabo mga igsoon. Okay. Tiwaso na ko pagbasa. Asa na ta ato dapit? Okay, gingnan niya nga paglipay-lipay. Sa Israel ug ang Juda atua sa panggubatan ug dala nila ang sudlanan sa kasabutan ug ang pangulo nga sa Joab ug ang mga sundalo atua magkampo sa kapatagan. Moadto baday ako sa akong balay aron pagkaon ug pag-inom ug pagpakigdulog sa akong asawa? Ipanumpa ako kanimo nga dili ko gayud kini buhaton. Unya giingnan ni David sa Urias, dinhi ka lang una karong adlaw ug palakton ko ikaw ugma. Busa nagpabilin sa Urias sa Jerusalem. Unya niatong adlaw ingon man sa sunod adlaw. Og si Urias gidapit ni David ug mikaon siya ug miinom atubangan sa hari ug gihubog siya sa hari. Pagkagabi mihigda siya sa iyang higdaanan uban ang mga gwardya sa hari apan wala siya mapauli sa ila. May unsan iyang gihubog Tatan ni David si Joab ug si Urias maoy naghatod niini. So take note mga igsoon ha. Nagsulat si David kang Joab ug ang iyang gipahatod sa sulat si Urias. Okay. Gisulat niya kini. Ibutang si Urias didto sa nagunang mga sundalo sa dapit diin nagpungasi para ang tuyo niya mamatay si Urias. Okay. So, og kay gipalibutan man ni Joab ang syudad, gibutang niya si Urias sa dapit nga may isog nga mga kaaway. So dito pag sa gibutang sa isog kay ang ilang kontra. Og nanggula ang mga tawo sa syudad og nakig-away kang Joab. Nangapukan ang pipila ka mga sundalo ni David lakip si Urias. So mao kini ang nahitabo mga igsuon. Iyang gipabutang sa front, gipili pa gyud dito sa mga isog nga mga tao ug unya dito namatay si Urias. Akong imagination mga igsuon, no? Maybe si Urias kay tarong mga tao, loyal kay siya sa iyang kuan. Maybe pag paingon nila nga abante, no? Das-das sila dito, pag das-das sila dito, basin gisabot siguro tong ang uban mo atras og si Urias na hinayak na siya abante mo siguro na kana ako lang na siya nga imagination kung unsay nahitabo. Okay, padayon ta. Unya gibalatian ni Joab si David mahitungod sa panag-away. Gipahimangnuan ni Joab ang sinugo. Ini katapos magsulti kang David bahin sa panag-away ug kung makita mo nga nasuko pag-ayo ang hari ug siyang moingon kanimo nganong nagpaduol man kamo pag-ayo sa syudad sa inyong pakig-away, wala baday kamo nasayod nga makapana sila kaninyo gikan sa kuta? Kinsay nakapatay niya may bilik ang anak ni Heribiset.
Dili ba usaman ka babae ang nahulog kaniyag pikas nga giganlag bato gikan sa kuta ug namatay sa didto sa Tebes? Nganong nagpaduol man kamo sa kuta? Unya giingna siya, si Urias ang Hitihanon ang imong sulugoon namatay usab. Busa miadto ang mensahero ug gisuginlan niya si David. Sa tanan nga gitugon ni Joab kaniya, miingon ang sinugok ang David. O gipangasawa niya og nanganak siya batang lalaki apan ang Ginoo wala mahimuot sa gibuhat ni David. Okay. Mga igsoon kuda ni Kristo no, medyo taas-taas ang maong kuan nga atong gibasa pero ato lang i-summarize. Una nga nahitabo sa dihang si David naa siya didto no, naa siya didto sa kuan kanang iyang palasyo. Nakita niya si Bathsheba nga naligo, naibog si David og iyang gipakuha og nakigdulog siya sa baong babae. Apan unsay nahitabo pagkahuman? Tungod kay nagbabdos man si Bathsheba, nabalaka si David. So, una niyang attempt, iyang gi-try nga si ang bana, iyang gipakuha, no? Gipakuha niya ang bana o iyahang kuan kanang gipatawag, gipabakasyon para na mahitabo siyang asawa pero wa may nahitabo. Ikaduha, iya kining gihubog. Ikatulo, iya nagyug kining gipapatay. So ingon ana siya mga igsoon no ang nahitabo. Okay. So ingon panipaw putol-putol. Mao lagi murag dili kayo maayo ang atong connection karong gabi una mga igsoon pero sige lang ato lang paningkamutan kung basin maulian ni pila ka kuan, pila ka minuto. Okay, padayon ta mga igsoon ko ni Kristo. Now, unsa may akong rason nga nung ato ning kun unsa may makutlo na to ani nga pagtulunan mga igsoon. Actually, doon ako'y, I think, tulo. No? Upat. Upat kapag tulunan ang atong makuha dinhi. Una, okay. Number one, brothers and sisters in Christ. Unsa mga pagtulunan ang atong kuan, no? Ang broadcast. Okay. I-try na ko og na, i-try na ko og end kadali. Then ibalik ra pud nako, tanaw na ko og maulian ba. Okay, kadali lang ha. Okay, so lang obserbahan na lang nato brothers and sisters in Christ no kapamalandong. Number one, usbo na ko, number one nga lesson nato ani nga storya is secret sin will be found out. Walay sikreto nimo nga binuhatan nga magpabiling tinaguan. Ang tanan nga binuhatan nato diri sa kalibutan nakita gyud na sa Ginoo.
Maybe karon atong gitaguan ni dunay mga tawo nga wala na to gipahibalo. But I want you to know, brothers and sisters in Christ, kapamalandong, wala gayo tinaguan nga magpabiling tinaguan. So, sama ni David, nabalakas siya nga makit-an sa uban katong sikreto nga nahitabo tali nila ni Bathsheba. So, unsay gihimo niya? Iyang gikuberan, no? Diskartihan niya para dili masakpan, para dili siya masakpan, para dili masapnan ang iyang binuhatan. So, ang gihimo ni David, iyahang gideskartihan para dili masakpan ang iyang binuhatan. Pero I want you to know, Igsoon, sa ako nang giingon, walay sikreto, walay sala nga imong gitaguan karon, no? Sa imong kinabuhi karon, duda ba kay sala nga nahimo nga kaingon ka nga ikaw ray nakabalo, walay lain or isa lang katawo ang imong istoryahan? Want you to know, ingon pa sa mga katigulangan, walay aso nga makumkum. So ang tanan sa tukmang panahon mahibaw-an gayud ang maong sala. Okay. Sa last part diha sa 2 Samuel chapter 11 verse 27, wala mahimuot ang Ginoo sa gibuhat ni David, no? Unsay giingon din sa last part, verse 27, og sa pagkatapos sa pagbangutan gipakuha ni David si Bathsheba ug pangasawa niya og nanganak siyag batang lalaki, apan ang Ginoo wala mahimuot sa gibuhat ni David. Maigsoon, ang atong mga sayop nga binuhatan, dili gayon mahimuot ang Ginoo niini. Dili gayon mahimuot ang Ginoo, no? Ang sayop is sayop atubangan sa Ginoo. Okay. So, subon ako 2 Samuel chapter 11 verse 27, ningon diha, wala mahimuot ang Ginoo sa gibuhat ni David. So si David nakasala ug wala mahimuot ang Ginoo niini. Okay. So, lesson number 1, walay sikreto nga sala nga magpadayon nga magpabiling sikreto kundi mapadaya gayod. Na ang lesson number 2, God will forgive anyone who repents. Ang Ginoo makapasaylo sa tanan nga gusto maghinulsol, magbasol o magbag-o sa ilang kinabuhi. Now, kung ang first part mga igsoon, gisgutan diha nga ang gisgutan diha nga ang Ginoo di malipay sa sala. Labi na sa gibuhat ni David kay ang first yang nga sala iyang gitabunan sa lahi nga sala para dili mahibaw-an niyang sekreto. Pero wala mahimuot ang Ginoo na, no? Wala mahimuot ang Ginoo, suko ang Ginoo sa gibuhat ni David. Pero ang lesson number 2, no? Ang lesson number 2 nga ang Ginoo makapasaylo sa tanan nga nagbasol o naghinulsol. So ana siya, brothers and sisters in Christ. Now, kining sa nahitabo ni David, unsa may makaingon ta nga ngano kaingon man ta nga ang Ginoo nakapasaylo pod sa iyaha. Okay, brothers and sisters in Christ, diha sa 2 Samuel chapter 12 verse 13 to 14 atong basahon. Tan-aw nato kung ngano nakaingon man ta diri nga kanang makapasaylo ang Ginoo. So ingon diri, no? Chapter 13 verse 13 to 14 sa chapter 12. Miingon si David kang Nathan, nakasala ako sa Ginoo o giingnan ni Nathan si David.
gipasaylo ka sa Ginoo sa imong sala ug dili kaniya patyon. Apan kay pinaagi ni ining buhata, imo mang gipasipad-an ang Ginoo, mamatay ang bata nga natawo kanimo. Okay. So diha sa lesson number 2 nga ang Ginoo makapasaylo, maigsuon ko da ni Kristo, no? 2 Samuel chapter 12 verse 13 to 14. Tinaw o klaro kay diha ang iningon si David ni angkon siya siyang sala. Na og miingon si Nathan niya gipasaylo siya sa Ginoo, no? Gipasaylo siya sa Ginoo sa iyang mga sala, no? Tungod kay og dili siya patyon apan mamatay ang bata, no? Mamatay ang ilang anak. So mo na siya mga igsoon. So number 1, walay sala nga matago. Number 2, ang Ginoo makapasaylo sa tanan nga naghinulsol. So si David gipasaylo sa Ginoo. Di basta-basta ang himo ni David, no? Iya pang nakasala pa siya sa sa ato ang asawa, iya pa yung gipapatay ang bana, no? Para may himo niyang asawa ni Urias. Pero maigsoon, gipasaylo siya sa Ginoo, no? Gipasaylo si David sa Ginoo. Okay. Now, unsa man ang lesson number 3 nato ani? Now, ang lesson number 3, since consequences remain even when sin is forgiven. Ang consequences sa ato ang sala nga nahimo igsuon magpabilin gihapon bisan og gipasaylo na ka. Sa may pasabot ani brothers and sisters in Christ, no? Okay. So sa ako nang gibasa kaniya, basahon na to pagbalik kining sa 2 Samuel chapter 12, 13 to 14 nga si David gipasaylo siya sa Ginoo pero wala siya patya. Pasaylo siya sa Ginoo sa wa siya patya. Pero unsa may nahitabo mga igsoon, ang consequences sa sala ngayang gahimo, namatay ang ilang anak. So sa ato di ay kanabitong sacrament of reconciliation ingon pa nila, napapas ang atong sala pero ang consequences sa sala wala mawala. No, nang kinahanglan nga doon natay mga buhaton, no? Acts of mercy, indulgence para mapapas ang silot sa sa maong sala. So ingon ana ang nahitabo ni kang David mga igsoon. Kana bang mura ba og kanang mingon ka nga dunay tao nga nakasala sa imuha tapos dako kay nga sala niya nga nahimo, gusto nimo siyang kasuhan, bugat kay ang kaso, mangayo siyang pasaylo, kanang mingon bitaw ka nga ng mapasaylo ta ka or gipasaylo ta ka, pero mo-file gyapon kog kaso para nimo. So nga na ba, gipasaylo tuog ka, kay nakasala ka, pero wa pa pasabot nga, dili na kanya kasuhan, tungod kay na dapat na ay justice. So, ingon ani ang nahitabo kang David mga igsoon. Gipasaylo tud siya sa Ginoo, wala siya patya, no? Pero ang sa may nahitabo, namatay ang iyang anak. No? Actually, mga igsoon, no? Upat ka anak ni David ang namatay, no? Sa iya nga grabe nga kuan. So nga na pud ang kuan, no? Dili pud basta-basta ang gagian ni David, no? Sa iyang kinabuhi, no? So adto namatay ang iyang upat ka anak. Okay. So review lang mga igsoon. First, walay sikreto nga sala nga magpabiling tinaguan. Ikaduha, ang Ginoo makapasaylo sa tanan nga maghinulsol. Ikatulo, nagpasaylo tuog ka, pero ang consequences sa imong sala, no? Pabilin bisan tuod og gipasaylo ka. Now, kaupat, unsay may ang last nga lesson nato mga igsoon, no? God can work even in difficult situation. Now, nganong kaniman ang nahitabo mga igsoon, no? Maigsoon ang nahitabo ni kuan ni David, no? Si David ug si Bathsheba, ang sunod nila nga anak is si Solomon,
No, si Solomon, siya ang nahimong sumusunod sa iyang trono, no? O bisan sa kalisdanan o pangit nga sitwasyon, no, sa ilang time ato, no, ang Ginoo doon na gihapon plano, no, sa tanan. So ingon ana siya, brothers and sisters in Christ. No, sa atong, no, taliwala sa nahitabo ni David mga igsoon, pero naa day gihapon blessing sa kaulihian, no, nagyapon day sa blessing sa kaulihian. Pero maigsoon ang istorya ni David usa lang ka istorya ni David ug Bathsheba, usa ka istorya nga kanabang angay natong pamalandungan o kanang si tawag ani o pamalandungan mga igsoon. Kay I believe dili ra man si David mo'y nakahimo ani. Kita naka-experience ta ani, no? Pila ba kahigayon sa atong kinabuhi nga nakasala ta. Pero after ta makasala, imbes kay ang kuno nato nga nakasala ta, unsa atong gihimo? Sometimes maayo kayo ta mopahid ni maong sala ngadto sa uban. Sometimes mingon ta nga mangayo kog pasaylo pero sikuan manggod tungod manggod sa iya ha. No? Sometimes mingon ta nga nakasala lagi to pero kung dili pa tungod sa iya ha. No? Nabi to'y drama bito sa radyo ingon pa nila kinsa ang may sala. Dali ra kay ta maka-blame sa ubang tao sa panahon nga masipyat ta, panahon nga makasala ta, panahon nga natay dili maayo nga nabuhat mga igsuon. Dali kay ta makatudlo sa laing tao. No, dali kay ta maka-blame. Bisan tuod og mingon ta nga, yes, tinuod na nakasala ako pero dili ra man ako, sikuan man pod. Ana ba? So ingon pa nila pandamay, no? Dali kay ta ingon ani og maybe parehag gyud pod kung David nahitabo na sa panahon kung ikaw igsuon naka-experience sa baka ani, nakaagi na baka nga dunay higayon nga nakahimo kag dako nga sala pero instead nga imo untang mangayo na lang ta kag pasaylo para mahuman na ang tanan pero ang imong gihimo nihimo kag laing sala para imong tabunan to ang unang sala. May igsuon ang paghimo og laing sala aron tabunan ang unang sala dili siya solusyon. Dili siya maayo nga solusyon. Unsa may nahitabo ni David? Nidugang na noon ang sala nga iyang nahimo, no? Ni multiply na noon ang kalapasan ang sala nga iyang nahimo. So ingon ana siya mga igsoon ko diha ni Kristo. So mao ni ang angay natong pamalandungan labi na sa atong panahon. Sa atong kinabuhi. Daghang mga ingon ani, I believe daghang mga ingon ani nga kahitabo sa atong kinabuhi na imbis ato na lang pangayoong pasaylo ang kuno nato nga nasayop ta para mahuman na unta ang tanan pero imbis ingon ana nihimo noon taglaing sala para lang nga imong tabunan or dili mahibaw-an ang daotan nimong pinuhatan. So I hope brothers and sisters in Christ, no, sa atong pamalandong karong gabiyona, do na unta tay nakutlo, na-bless unta ta. Problema ang atong internet provider. Okay. Sige. So, ingon pa ni Banika, salamat kay sa feedback po ni siya gapilit-pilit gid imong live ya.
Murag dili sa I don't know asa ni siya sa internet provider ba ni or asa ni siya nabikil. Pero mga igsoon ko da ni Kristo no. Ah, agi nalag ako na lang karong gabi una no. Paki-type to igsoon kung na-bless ka or do na ba kay kasinatian nga ingon ni ani. Unsa man imuhang gibuhat kung susama ing ani nga kasinatian or na ba kay nakutlo nasa I don't know. I hope and pray nga nasabtan ko ninyo ang mensahe. So para nalang pod nga ma-plaster ang inyong pagpamalandong mga igsoon, pakibasa na lang ko, no? Pakibasa na lang ko aning 2 Samuel chapter 11 verse 1 to 26 kay storya ni David and Bathsheba, and then mao ni ang atong pamalandong kay murag dili na ko sure kung mamasabtan pa ba ko ninyo tungod sa pagputol-putol sa atong connection. Pero I hope nga naunta mo'y nakutlo gihapon karong gabi o na nagapamalandong gihapon mo. Okay. So mo kadto sa atong pagpamalandong mga igsoon, ato lang timan-an nga ang usa ka sala dili pwedeng papason o dili pwedeng masulbad sa paghimo og laing sala. No, kinahanglan ta magpaubos, mangayog pasaylo sa Ginoo og sa matag sala nga atong gihimo, kaya tang pasayloon sa Ginoo. Pero atong dumduman mga igsoon, ang pagpasaylo sa imuha wala magpasabot nga nawala na ang silot. Anaa pa gihapon no ang silot, ang ingon pa nila ang linugdangan sa mga butang nga imong gibuhat. So ako osbon ako nang gi-share kaganiha nga kanang gipasaylo tuod ka pero tungod kay ang Ginoo justice man padayon gihapon nga atubangon nimo ang sirkumtansya sa mga butang nga imong nahimo o sa mga sala nga imong nahimo. Okay. So I hope nga ato untang paningkamutan nga atong mapuy-an ang grasya sa Ginoo sa atong kinabuhi. Dili man ta perpekto, dagang higayon. Sama nimo ako igsoon, daghan kog mga sala nga nahimo. Pero dili unta nato mahimong babag para maundang nagiga putol-putol gyud. Pero sige lang, I hope and pray nga next na pod makabawi rata sa atong signal. Mga igsoon, salamat gyud kayo sa pag subaybay ninyo karong gabi una, no? Sa tanan-tanan nga nag-comment karon dinhi, sa mga nag-react, I hope nga na-bless unta mo. I hope nga nakadawat gyud mo sa mensahe karong gabi una taliwala sa atong dili maayo nga connection, o I hope and pray nga kita-kita paghapon ta sa next Sunday pohon. So, next Sunday, atong atangan mga igsoon, si Father Maki Sibalios para sa topic nga atong gigahin next Sunday pohon, no? The salt and the light of the world. So, gwapo unta kaya atong topic. Pero sige lang, doon ay plano ang Ginoo. Next Sunday, Father Maki atong makauban, alas 8 sa gabi igsoon. Andama imong pamilya, o andama ang atong inyong kaugalingon next
and sisters in Christ, no? Closing prayer ta. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Dalaygon na mo o Diyos ng itong amahan, kami nagpasalamat kanimo nining kagabion nga gihatag kanamo o Ginoo. Salamat sa imong mensahe nga imong gipaabot. Salamat sa imong presensya, sa imong balang espiritu. Aniya karon nakig-uban kanamo. Amahan, nangamuyo kami kanimo nga ang pulong mensahe nga among dadawat karon nga nagtanaw karon imong nilaig panalangin maabot unta silang tagsa-tagsa ka kaugalingon tagsa-tagsa ka panimalay. Bless Lord ang ilang mga plano nga paningkamot nila og Ginoo katong makaigsuon na namo nagmulayahon nagmasakiton. Labi na si John Ayan pod Lord akong i-pray nga unta kung unsa man ang result sa iyang mga test nga giagian ipahilo na unta nimo ang tanan God. We believe nga di mo nimo siya pasagdan og Ginoo. We also pray sa itong mga frontliners, sa itong mga igsuon nga nasakit sa COVID-19, Lord. Unta, mamaayo na unta sila. Mga frontliners po tagaan po ni mong kadasig o proteksyon ng Ginoo. Kaming tanan, Lord, mapuno unta sa imong gugma, presensya, proteksyon, matag adlaw sa among kinabuhi. Among tagtag sa kapamilya. Ginoo, wala mi mahimo kung wala ka sa isalig nga mo nimo ang tanan. Among mga leaders, Lord, sa among gobyerno, sa among simbahan, among ilip up sa imuha, among mga kahigalaan kaparentihan, among mga kaaway pod Lord, among ilip up sa imo ko ng bahala sa ila Lord God. Lord, tabangi kami sa tagsa-tagsa nga unta naa sa amo ang kadasig sa pagpamati sa imong pulong o Ginoo. Inmo Ginoo nga unta bisan sa among mga kalisdanan dili kanta kami mawadaan sa paglaom tungod kay naa ka man ang Dios nga mahigugmaon ug mapasayloon. Lord, wala mi mahimo kung wala ka busa isalig namo kanimo ang tanan. Ini among gipangayog pasalamatan. In Jesus' name, uban sa panabang ni Mama Mary, uban sa mga anghel o mga santo sa langit. And the light of the world. So next Sunday, magkita-kita ta mga igsoon. I hope nga daghan patag makuan, daghan patag ma-invite. O by the way, paki-subscribe po dahil sa atong YouTube channel, no? PS246 TV. Naka-live po ta dito karon, paki-subscribe mga igsoon kung wala pa ka naka-subscribe. O yung mausab, Brother Alex Slim na YouTube channel. Thank you kayo sa mga nag-subscribe na, sa mga nag-follow no, sa ato ang Facebook page. O kung na-bless ka aning maong broadcast igsoon, paki-share ngadto sa uban no, sa imong timeline nga makita ni sa atong mga kahigalaan kay igsuonan or dili baka dunay mga tao na kinahanglan ani nga mensahe nga nahimo kang blessing ngadto sa uban. Pinagi sa imong pagbuhat igsoon, nahimo kang kaabag nako sa ni maong ministry. Brothers and sisters in Christ, ako na lamang kini ang igsoon, Brother Alex Limingon na lamang. Dalaygon ang Dios, no? Hallelujah.